Banilad Talamban traffic update. Back to normal. Naman ta sa mid-August, daghan na kayong volume sa sakyanan. Ang volume sa sakyanan jud di na mabangbang grabe. Kung sa una katong mga pila pa ka buwan, pagsugod sa klase sa elementary o high school, madada pa. Pag abot jud sa college, bisan og no left turn ang whole stretch sa Banilad Talamban, antos gyapon sa traffic tungod sa volume. So duha tong nakitang bottleneck. Ang bottleneck number 1 is ang Country Mall. Tungod sa moment siya only U-turn slot. Okay. So mga CCTO, kudos ninyo kay kuan jud ninyo, ipaayos jud ninyo. Daghan kayong no left turn na signboard. Pero tungod sa volume sa sakyanan, daghan kayo gihapon Kunya nagpakita ra gihapon na ang atuang public transport is kulang gihapon. Although daghan na kay tag bus na aircon, natay jeep, daghan tag options, napatay taxi, napatay Maxim. So pasabot ana, daghan lang gyapon naghuwat na pasahero. So ang volume sa pasahero pod atong mass transportation system is kulang lang gyapon, kay daghan man kayong naghulat. So mo ni ang Country Mall diri ang usa sa bottleneck, kay once na gikan sa Country Mall, mora man siya U-turn slot, maka U-turn na gikan kag north pabalik ka sa padung ka south, nya mo balik ka sa north, are ra ka sa Country Mall. So night times na pa left turn na nila, night times na pa kuan. So kita gid ninyo ang real traffic situation. So busy kay ato ang mga CCTO diha Kudos mga CCTO. Bisan og ulan taligsik, trabaho gyapon. Way undang. So kana muna hot-hot na gyud. Utro sa diri dapit sa may Country Mall at bang sa may UC, gipang scrape pod ang espalto. So usa sa na siya sa mga atong tan-awonon na dapat ang atuang DPWH or kanang mo repair sa road gani o mga potholes, ila na nang i-review dayon. Then dili na padugay-dugayon, as in repair dayon kung may makitang potholes. Kay ang kana mangong potholes, usa na siya na makapahunong ang mga sakyanan, makapa-slow down. So siguro kana atong bag-ohon sa atong mindset na kana, kita ninyo ang both lanes sa padulong sa north o padulong sa south nag-clog na gyud tungod sa volume sa sa sakyanan. Okay? Even though na no left turn ang BTC, volume gyud. So ni pile up na kana normal ra kay ni after 5 PM diri sa Cebu City. So dali ramsad kay mo subside, mapasalamaton ra gyapon kay nindot ra gyapon Cebu, livable ra gyapon. Gatoo sila nga dili livable lang Cebu, traffic lang gyud, pero dali ra kay mo hulpa among traffic. Mga 2 hours manamig traffic. Manila bisan og alas 8 hangtod alas 10 sa gabi, traffic lang gyapon. Diri sa Moa, muhulpa na ning traffic around 8 PM na. So traffic situation diri sa Banilad Talamban. Diri light na. Daghang salamat og amping kanunay. Padayon.